Welcome to my channel. Halo, kumusta? Laing adlaw na sa nato mga busing. Duka pa mang dagway natuog manggod migikan sa pagkahuma eskwela ni Soy Soy. Ya gabi naman day, uban ni ko ninyo maghikay tag para panihapon. Tara, let's go. Ya mo na tulutuon no, leg sa BBO Streets. Ya syempre, timpla sa tagkape, pawa sa duka ba. Libat ang naong sa kalamis kape Ya di na ta maglangan no, kuha na ta sa tong armas dara ang padan na antik panahon pa sa mga katsila. Ya dire atong garlic sa Bisaya pa itlog nokos. Ya syempre ang onion sa Bisaya pa itlog storko. Ug ang atong ginger sa Bisaya pa kumagkosteel. Awa na, limpyo na no, hamis paspaas imong kapuyo. Di ara ang leg sa BBO Streets. Unya ato din ang limpyuhan og running water no, sa Bisaya pa nagdagayday nga tubig sa uwan. Unya naman ay mga baby hair no, sa Bisaya pa balbon ato na siyang kuhaon ug di mada shaban. Unya limpyo na kay na no, hamis pa na sa tong mga paa. Ya painit at tadayon diha. Ya nagbutang tagamayng oil no, sa Bisaya pa singot kadlawon. Ya butang na pud ang atong mga lamaserns kay aroma man na siya. Di itong aroma nga makatunok no. Naon sa natong kape nabugnaw na. Ya pag umana tog mikos da butang na din ta ng leg sa BBO Streets da no. Dara tong luwag panahon pa ning madila ning luwagan Dara ang water sa Bisaya pa tubig sa uwan butang na diha no. Ya wato na to nga mubukal. Samtang naghuwat nga malata tong leg sa BBO Streets natay nakit-an dire unsa man ato dayong kuhaon no, dadon nato diri sa gawas kay magkuha sa tagkamunggay pod. Paningot man dayon mapagay malutong sabaw. Di ara paksit na. Ayay, diin man ni naglaag ni bataan sa usayaw orbas kalsada. Diin ka ni siya naliwat. Di ara bukal na no. Kuhaon na dayon tani mga buwa-buwa, mga residyo ba. So magharaw sa tanang kamunggay no, samtang magpaabot nga maluto tong leg sa BBO Streets. Kita mali ko na sa amin no, stang lingina, mura jug butong. Man na natog haros no, hugasan day nato dihag tubig dayon. Di na ta maglangan ibutang na din tanang kamunggay diha. Ya timplahan din tayo na no, butangan din natog asin. Ya syempre butangan sa natog gamay ground black pepper no, sa Bisaya pa nga abog-abog sa kabinet. Yang butangan sa nako gamay patis no, para dugang lasa ba. Luto na ato na rin hukara soy-soy no, ato na rin pakanunog na kay dugay mo siya mahumagkaon. Kaon na diha kay mo relax ako. Na sao na pag-relax na to na amni ang mga sakyanan ato sang hiposon kadali. Relax siya ta diring dapita no, kay human naman ta sa atong kalihukan. Ya salamat kayo sa pag-uban ako diri luto pa ni hapon sa katong wa pa nagkaon pwede rin kayo mo aris balay. Ya daghan kayong salamat, kita kits na puta sunod. Bye bye.
Thank you for watching.